Isan, kayang kuirage ngay ba? Kuidriye ibung. Ado karigi oibra. Ibung na ibu unasi ko pati. Isan, nangi wahay ata ay na famdagi intok pamali. Mane, ay na ibung po intok pa ni. Ibung, nang ikoy ki kunda toy na lakpase. La ano? Ibung na toy na lakpase. Ay su ibung po nusibanina unaroy ngamte. Ibung po uraga natay na ba laptong na po hon na basu. Ay jam na wapa ni. Isan, karigi na nang na ibu intok liba. Nang ay nung siya ki vaday. Ado nga sina karigi intok liba na. Nusiye. Ay na ibung po yam na nusiye. Jingminingol ay na tampak lang ki may tahi pong nang po. Nusiba sini chang tampak ngamloye. Kariga so ado fa na oira so ay di jingminingol oy pa na panggal thok pangamda ba ne. Ibong ki ama apa na ay buso kari su pamloye. Chatnabi na yaroye. Chatnabi na tingganiye. Ibong nang karigi kamda ba no. Ibong nang wakal tabiyo. Ay nakam na len ba do. Ibong yek pangam kadra. Isan, nang adun na kapkano. Miyoy ba ikoy siya. Amaga wakal mata manadamani. Nang di ay gitaway ni. Singilerang nang siya ay gisiyang laba. Amak pa yaw draba tamoy gilekolda. Laika fa na lesya tamange. Karag iba pal ko di mag. Ay namayok nage. Tamoy asina nung shijavi nang idamagdade. Samasa sina, tanavi asina. Into labasu, haraw ni ajarage. Ibong namatay yung maminig na punsi magpa ay di pamde. Nang adong na hay gano. Nang iwahay ama na ay mapangtahan gano. Ching na sat pilayrang ay ga. Tam na sat pilayrang maga. Layrang gilayrang ama ta oira pasu. Laysak laysu kenay hay pasek. Nang karigi kamda ba no? Nang karigi kao pa no ibong. Lerang lesak lesu mana dravasu. Lerang singili koldi. Ama kaptani haiba. Nang karigi ni singjibano. Ayu tajawo. Isan, tamoy asina. Amak payawda. Koida jaribi. Awang walubi singdolda. Pumjabi. Lerang nang siya. Aigi tamoy gili kolda. Lesat tamlaro. Isan, nangi damagay. Ngasisyu. Tingnawa koding tungoy na. Kung fum hong dalip liya isan.